Agay! Pre, murag na nakasunod ka ano, pre. Pre, na tong gate, pre. Wala na, pre. Wala na. Bantay yung karon. Naadya po, pre. Ay, wala may iro nga mo tingog, pre. Asa mo itong giingon ni paring Junjun nga naa siya itrabahoan karon nga nanginhanglan sila isa ka kolektor? Ana ta ni boss, mayong buntag, boss. Uy, may buntag, boss. Pwede mangutana? Pwede, ma'am, boss. Pero katulo lang pangutana. Tulo ra ka pangutana? Ngam tulo ra ka pangutana? Sige, boss. Sige, unsa may imong pangutana nimo? Katultol ka, boss, kung asa ang Kanto Crossing, barangay di matultulan? Matultulan? Ah, katuod ko. Sakto! Pwede ko nimo matultulan kung asa banda, boss? Ops, time sa ayon sa pag-istorya, ikatulora, dili na to mga sobraan. Ha? Ikaw ba't na dito ang pangutana, boss? Kilanan. Uy, wala hangyo diha. Wayang nyo diri, boss. Tulora pangutana, boss. Kawanan. Uy, dara na ka, boss. Wa ko'y mapala nimo. Kaklaro atong tulora. Pula nga gate. Pula nga gate. Murag mo man itong gingon ni paring Junjun nga pula nga gate. Wala na may laing pula nga gate ri. Ay, di gani pula day. Maroon. Ayo. Hoy, tao. Dayon. Dayon. Hoy, dayon ba? Hoy, dayon ba? Kasi nasa pikas. Hoy. Hoy, dayon ba? Dayon, unsa naman ka na? Si magaglipot-lipot. Pre, sa manay ako ni. Yawan na porma, pre. Ikaw dyan na, pre, Junjun. Naunsa na, libaan naman. Ako ganin eh, oh. Parang Junjun mo ba? Grabe, namayat naman ka, pre. Pero, nintaas yung suwang. Otro, magani ka? Asang payata na ni mo? Isulta na, sige pamayat ni mo, pre ba? Ikaw ka, pre, grabe po ka makakuhan sa kuha, pre, uy. Pero grabe na, ning arang-arang hayag yung panagboy ba? Namuti dyan ka ba? Nagagamit kag pirla? Mali ka, pre. Blowel. Happy. Pati day sa naong sa imuha day mo, pikto din ng blowel. Happy man ako pagputi na nga sa nina. Pero lahi pa ato, pre ba? Ano nito balay ni amo ni mo nga ingon ka nga mag-apply tag kolektor? Mauna ni. Grabe ka dako, pre, uy. Ignorante ba ni mo, uy? Pero poste pa lang mo, murag pila na naka-thousands na. Oo, na ganin nino. So nang pag-apply nakasulod na ka? Naunsa? Ako nang i-real manager diri an. Unsa naman ka, pre, uy? To, grabe. Oh, sa kataas sa balay ba paminaw na ko diri, tag-as kayong mga tao diri ah. Na, pre, pangalan pa lang sa amo. Big Man. Big Man? Dako siguro jud kay Big Man man. Grabe. Dako pa ng sildo diha. Dako eh. Naman ako di pa trabaho. Kadto ka to, pre? Naman na. Asa ron? Agay! Pre, murag na nakasunod ka ano, pre. Pre, na tong gate, pre. Wala na, pre. Wala na. Bantay yung karon. Naadya po, pre. Ay, wala may iro nga mo tingog, pre. Pre! Muna itong amo! Si Big Man! Boss, sorry, boss. Sorry, boss. Ano ka nag-ingon, pre? Saan ka nag-ingon, boss? Okay ka, boss? Okay, sa mga taga natamakan ko. Sakit tayo. Sorry kay boss, mga pre, ramang gusto, boss. Kasi apply. Yun, bye! Boss, ito! Pre! Apply na lang sunod!